Verse of the day ta mga igsoon. Romans 14 verse 7 to 8. For none of us lives for ourselves alone, and none of us die for ourselves alone. Verse 8. If we live for the Lord. And if we die for the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. Mao kini ang bersikulo igsuon nga nagpahinumdum ug nagpamatuod sa matag usa kanato nga ang atong kinabuhi iya sa Dios. Wala kita nagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga alang lamang sa atong kaugalingon. Alang lang sa atong personal nga interest dinhi sa kalibutan. Kundili nagkinabuhi kita alang sa katuyuan sa Dios. Mabuhi kita nga adunay Dios ug mamatay usab kita nga adunay Dios. Sayang ug useless ang atong mga kinabuhi kung nagpadayon ta sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan apan wala tay Ginoo sa atong kinabuhi. Tuod kay ang pulong nag-ingon nga mabuhi kita nga adunay Dios ug mamatay usab kita nga adunay Dios tungod kay ang atong kinabuhi iya gayud sa Dios. Ang atong kinabuhi dili iya sa kalibutan kundi iya kini sa Dios. Busa atong ipagamit ang atong kinabuhi alang sa kahimayaan sa Dios, alang sa kabubuton sa Dios, alang sa katuyuan sa Dios sa atong mga kinabuhi. Dili na to ipagamit ang atong kinabuhi dinhi lamang sa kalibutan. Tungod kay bulahan ang tao nga mamatay nga adunay Dios. Apan ang tao nga mamatay nga walay Dios, alaot siya inigabot sa panahon. God bless sa tanan.